Dong, Anselmo dong, anong mo gamit man taog mga referensya like history book dong. Oh, saka 70 Adventist niya. O putan na to dong, anong mo gamit man tani dong? Mogamit tag referensya higala kanang mapamatud-an pagbalik sa Biblia or masibo pagbalik sa Biblia. Unsa man nga referensya nga musibo sa Biblia, makabalik gyud sa Biblia, makatrace up gyud sa Biblia. Be, unsa nga referensya, unsa man ang example? Kay kog example. Like for example, kining gitawag og Mateo 16:18, I will build my church. Kung gamitan nato ni history book, unsa man ni simbahanan ni? Gamito na to ang history box nga mauni ang Roman Catholic Church. Gamito na to ang history box nga mauni ang Roman Catholic Church. Mauni ang Roman Catholic Church. Mauni ang Roman Catholic Church. Agoy, simbahang Katoliko gyud, dili day simbahang Sabadista. Pastilan indota. Muna yung mga 70 Adventist nga digid baka ko no. Oh, ay nala mo, tugan yung tinuod. Like for example, kining gitawag og Mateo 16:18, I will build my church. Gamito na to ang history box nga mauni ang Roman Catholic Church. Gamito na to ang history box nga mauni ang Roman Catholic Church. Mauni ang Roman Catholic Church. Mauni ang Roman Catholic Church.